Manang ko na gamit sa extension wire. Ako ang nagawa. Igamit mo ko na mo sa electric pan. Ayaw na lang nakado kay. Gamiton ka na nimo. Uy, ayun na naa. Hi guys, good morning. So ngayon guys, ay manguli nami. O dili na lang may mag stay din higdugay kay Bye. Kini sapatos. May iwan eh. aman. Yan ang mamalinin guro. Asa man Axel? Asa may imong kuan? Imo ni ma. Kang Ruby, ka na nga sapatos. Kira kay ko guys. Roni na. Pwede rami Imo na ron? magsunod to sa ila. Ha? Mag-apas rami sa ilaha. Kinsa din Dagan sapatos? kayong salamat dito sa pagsuporta ninyo permin sa ilaha tulog. Na nakaabot gid sila permin dire sa wala nakaabot sila dire sa punta. Saglayo kayo. Ang paggabi na sa rin. inyong biyahe. Daghang salamat. Kardo, agadto nami. Cardo. Balik-balik ra mo dire. Uy, Alcil, ayaw ka waya si Cardo. Ako, wayaan mo, di mo lang nagawayaon. Tanawa ng lawas si Cardo, nagniwang nag-ayo. Animik mga ko. Wipes me. Oh, dani ti ko tandi. Silikar ka sa dito eh. Naing na tatay ha. Ay. Salamat ka. Oh, Muna yung haplas imong gingon sir. Oh. Lenta nila. Mo na lang na balag. Magpalit ka og ako. Cellphone kinsa ba? Pagdala tubig, na tubig sa lamisa. Naman nararo. Naraya. Nararo niyo. Ay, roninan. Hindi. Aguban ba daw kani? Banay. Bye-bye. Bye-bye. Ang pinusin ng biyahe. Ito namin. Oh. Yan na, karga pag atin sila. Dinamig. Oh, nanay. Dinamig langan. Makadesisyon mo na. Kamo na. Oh, lang diri ng bag lang. Ito kati. Pero murag enjoy sila silang trabaho kay duha ba sila nang trabaho no. Oy, Rone. Ari na me. Ambeng mo. Wala, unsaon man na ay basig dili toy kwan is dili sur tog sira. Ano na po yan? Basig maparehas na ako. Bye-bye. Babay ko na babay. Babay ko na mami. Yang ito'y mami. Sabo ka. Ako yun. Ay, babay. Ang imong itoy lang ug ikaw pareho. Pareho ka gwapa. Uy lang ayaw gawi as Cardo. Nagdiwang na ba yan na? Umay ko'y kusog. Animik po nga ita. Sige. Kanimik ko. Ito na, me. Bye-bye. Sige. Sige. Kaalig dili. Nila dani panghatag, oh. Dani, oh. Daw no, oh. Amerikano na. Amerikano daw ang kuan ni. Tagero anang beach. Ano dapat nga beach? Kana diha. Na, langunan ka ni Gyapon. Wala gipa. Ay, talagang yun si Marcos ay. Sila kakuan no. Oo, dili mo na kuan na nga. Sige yung naglaon na no. Kana o. Uyok na. Uyok na Kristan. Ano ba nagpalay? Pwede na uyok. Ang mga Hi guys, may hapon. So ngayon guys ay maglakad ini. So nakarelax na karoon. Manglaag na tayo. Manglaag daw sila. Charming. Manglaag ta guys kay manguli na tawagma. Siksi kaya si ate oh. Oh, di ka malaern. Di ka malaern. Para mo ayuan guys. Guys.
Ato na mi guys. Ato na mi guys. Follow the leader. O dito. Ha? Siguro dia? Oh. Diyan ka. Siguro mo dia? Oh, igor ah. Kulang pa gani. Dili, ako siguro eh. Dari kulin. Sila magtakiliray lang ka. Isang diri. Sige. Guys, ako din silingan naman ni sa una. Gagmay pa mi. Kana ako na mo yuan. Kana gagaw gyud na ako na. Oh, ayan ako na mga bibi. Kinsa na? Yung istorya. Guys. Sige, Tit. Ah, kadali lang. Kanay, kuan. Hey guys, may hapon. So ngayon guys ay mga nita sa iyang manukan ni Papa Eddie. Ug anita na ni sa iyang tailoring guys. Mana iyang tailoring dani na si atit dani nag. Ayan sa ni mga short ay pants. Mana yung sa maestra? Kunya pisina ni. Ay pisina din. Mana yung makina ni Papa Eddie dani guys. May daghan dani yung customer. May daghan nagpatahi, daghan lang kuan tahiunon karon. So maganita sa iyang manukan guys, kay moy request ni Alan ngay pa-video ko no ang mga manok ni Papa Eddie. So i-video na to kay aron makita niya ang unsa kagwapo sa mga manok ni Papa Eddie guys. Isa ano daw siya guys, at palito nag 25,000 pero wala niya ikaligya. Mapada ni duha mga tariay gini ang manok guys.
Kana ikatulo. Ato gindulitan kaya maklaro ni Alan. Pariay ka na siya. Apa? Kani siya guys, mga bayong-bayong na hali na na ang mga kauban. Igsoon niya. Kani siya, inani pa gani mong paliton, barato pa. Ibaligya pa na niya na og tag 3,000 ng isa. Kay gagmay pa. Kani, uma daw na niya ibaligya sa April. Kana siya, og kani, og kana. Tulo 100. Ay dili, tulo 40 din na sa iya. Manay booking na guys. Ay wala. Ano pa isa guys? Oh. Mapa na ni guys. Wala si Papaydi kay busy siya sa panghalongkay dito sa iyang ipadala na mo Ginoo ko. Kabisi taw na mo uyuan. Mapa dinhi guys, daghan manok dinhi. Gihawan ba mi niya? Wala na. Na dinhi oh. Ana pa dayo. Tuara. Padulitan ginihalan pag video kay iyang tanawon. Kana mga bajina. Baji, ang daghana. Ito na pinakatsada kung naibugan guys. Oh. Baji ya po na siya. Kana baji. Baji. Padaghano na siya. Baji po na. Kana laki. Kapod laki. Kana baji. Kana po baji. Ba? Dito buti ang manok. Itag sulod dito sa kon. Dito yapon. Mapa o. Dahan kasi manok dani guys. Negosyo yapon niya ang manok. Ini. Na dinhi ang. Sabta din nito. Mapa. Kaya diba? Dahan kasi manok. Apa? Pigiray na di asauna. Damage man yung baboy. So, nagpahuwal sa baboy. Wala, narang ng itlog. Ikuha ba na niyang itlog? Kaya mong gidala. Tulad to, naglumlum na. Wala, ikuha. Gini pa paididita na ng itlog. Apa dia guys? Ito pa guys. Ang itlog dani niya, ipadala ni Papa Eddie daw, palumluman na din sa mong manok dito, nga na naglumlum. Pero makaliwat. Kay mahal kay permit na guys, daw. O kira kunok mahal ang permit daw, makasulod sa kuan. Kasi kunok madamage dito sa dili kunok pasudlon. Basta nga na kay permit niya, di pun makasulod. So, dami lang. Puhon-puhon ko na sa April. Paningkamutan nila nga madala nilang sakyanan daw dito sila tuyok sa kuan. Matasa sila tuyok. Diba? It's a beautiful. Kada kayo siya ng manok guys. Ito. May ba kayong tubao? Basta-basta guys, dahan kay manok. Ito nang isira kay maka. Kuwan niya ni sa iro masudlan. Terus si Papa Eddie dito. Okay na pa. Diyan na lang na. Ipotos na taon niyang itlog guys. Kabisi sad siya. So, patupad dito duha ka buok ko. Kahit duha ka buok.
Patudlo si Lilin, guys. Patulog patay. Basta Patudlo siya patahe. ang giti matay. Di na matulog ko editon. Kasi nagtuka. Patulog tahi. Maayo naman na kayo mag... Sa pagtahi sa giti. Pila ka buwan mo pag practice na nitet? Ha? Pila ka buwan? Kuan lagi. Pero meron kuan na ni mga nan pag mga duha tulo pero wala kay ko ingon nga kuan kay minas pang sa na niya nasa napasay sa street. Kung wala sa street mo to ni focus hindi ko. Di ka Ah, pag kuan mo tuig pag siguro ko nga pag-focus na. tuig. Na-master na ka? Magtuig? Isa ka tuig? Adili tuig nga kabawon ako pero kanaging kuan sige na jud. Ay, magsige na kagtahe. Putol-putol ko sa na ko. Kani guys, dagko kay ni income. No? Kay, sanang tako tong amoy gagaw dito sa street nila ni Papa Mario. Ang yang si Mana 7,000. Daw muning nga negosyo ang gipa tudlo ni Papa Edi namo. Ambot lang og mauki baka nga murag di pa man mi kabalo. So baka. Chicken. Oy napagidi dani dayo. Wala na, narapan na raw. Napade manok na ni isa guys. Among itlog pa. So, dito. Sure pangitlog ka. Ha? Pangitlog ka. Ah, wala naman mga itlog. Lagi, katulog yung pat. Ipadala gini na mapunto siya din na to sa itlog. Itlog yan po eh. Ha? Baba di itlog breeder man. Basi bang luod. Ah, Ha? hindi manaliwat sa iyang amo. Wait, ang bonus ni mo hapit na mahog. Hindi ba naliwat sa iyang amo? Amutan mo ng manuka. Basta, tarong nga yun na rin, kaya ka na siyang mga manuka, gisilik ko na. Oh, Inakalan. mo lagi. Inigpiso anak, dito na na mo ihatag ni Lilin. Ihatag ni mo ni Mayamiya. Ano to tagay si Miami ha? Ha? Ano to tagay? Mayo na ba tumatiman ng hayop? Ako ang duha ato manang kay upat man nakabot imong duha. Kang ate wala na lugar. Ay na si ate kay di mo na siya hiligdana. Inigbutang ninyo ano sa lugar ninyo ng butahan ng sagron Ang kabalo siya X kabalo bagong siya na. hiligdana pa. Markingan. Niya panalitan mawahin na siya pusa. Ano to lugar sa inyo ipapusana? Ay, awan sa man. Pwede lagi ako dito na sa amo tanan ipapusa. Naman kayo naglulong dito. Oh. Oh, Na naglulong sa inyo? pusa. O panalitan mabasa gani itlog kay nanoy siya ba itlog mo. Pwede ra mag wala Suyo. pa naglumlum na manang itlog pa. Ayaw. Ato, ha? Lumlum na lagi. Iksan naman to siya. Kanang naglumlum na. Kanang Karang ngayon O kay imo na once nga idana nimo dito igawas nimo diri. Kaya og madugay na siya, magpapagsugod siya ng itlog, madugay niya, udagan og 2 ka semana, Ano lumlum? buk na to siya. na magpasimwa ang iyang similya. Ah. Pero pusaw niya pun siya. Wala na. Ay wala yun. Naman kayo naglulum sa inyo, Na daw. pila ko mag itlog. Wala pa sa ko kabalo. O, ipa-special. Kuang dito tanan ng itlog na. Ipa-special ang itong Kuang ano. dito tanan ng itlog sa imong manok. Nga naglumlum? Oo, daw kana ipuli. Di, bisag, May pusaw no pa. bisag, kuhan lang to. Binlan ni mo ron, tulo pa ron, 4 pa ron para sa iya, para, kuhan, maunam to siya kapusa. Kana siya mo'y mawahin. Ah. Kunya ini kapusa atong inyo ha, kuhaan to nimong piso, imong ibutang para dito sa kuha. Apinan nimong karton, bahala ginim sugan basta ang si kakilid sirado. Ano lang. Ah, sige. Katuyahang Mario, napusa naman ka po niya. Saan yung siyampuhan mag-unyang yung mga an? Oo. Sobrahan sa kagana ba? Mo lagi. Ito yung manok ang kita gabi mo na aritis. Sobrahan sa yung kagana. Siman di ba mayo, pero walang malapali. Di man sayon magtahi guys oh. Tiyongan ba? Makabuhi na gid sintit tani og kwan. Mas kabuk asawa. Isa ka bukasawa. Mudaw yun na si ate ni mo. Mudaw din. Pero hindi niya pala yun. Niya na yung nilipipito dahil hindi mo tinigil. Ngita lugar ta pwesto dito. Kunita dito. Kanang pwisto nga pantang dito kayo sa Ato lalilin. bukid dito. Lungsod. Ha? Lungsod Talisayan ba? Mahal naman mga bangkaron pa. Ay. Abang ta.
Barato naman na abang dito. Magkabot 10,000 siguro. Gagin, mga 3-5. Ay! Gamay. Gamay rin kayo na, day. Repair na imong ibayad na. Mo? Ang kanagong repair, ambot lang, pareha ba ka sa kuwan kay just dito sa labangon sa una, mag-repair ko sa una, kasi mo adlaw ko sa kalibo. Repair lang na. Repair lang. Mo? Hmm. Nya, napatoy, nagpa-repair nga, balikbayan to siya, magpa-repair to, tag sa kasako hapit. Pagkakita, paluwal ka na pa? Sud man gani, ditso. Abi na ko di nakapagkakita na na. Kanawa di ba sud? Di gagmay pa kayo. Oo. Pagkakita pa ka. Ikaw. Ikaw, Tet, maklaro pa ka? Samot. Ha? Di pa kanap-kanap na mong mata? Larong gani kay kayon. Ari pagpadagdagan ko no, kay bawa ka mo kontrol. Ikaw ko na rin, de. Man. Ba't yung nila mo kamot? Dagan may strikta dagom. Dagan niya reserva dagom. Ano lang, oh? De, ikaw rin dito. Ang kamo ang tila na ana ra mo gawin. Oh, sige nang. Tindak. Ikuno. Gede. Control ba mo? In-training na si Manang, guys. Huwag mabali. Ay, Ano mabali ang makina? Dagom. Naidahan dagom niya. sige. Naidahan dagom. Apil lang kamot pagtahi, ha? Karo to lingkod. Gusto lugar ni Ma. Gusto lugar ni. Bantay din ang kamot. Gusto mo ni. Ay, kurug-kurug. Ana oh. Tapos, Yatak aya biraha sa imong gamot. Pasag dili na makina nga sa imong bira. mo. Oh, sige. Saman, tamak. Tamak. Oh, Bantay din ang kamot. Tagal. Natapi mo kaya. Sa kaniyo kaliyo para tuhod oh. Kaniyo. Anaon na nimo. Ay, nani, para tuhod ko. No. Simba ko, di ba? Ana inigana nimo ana sa ka. Ama, oh. Ogo na kanis Miami. De. Di ba sulot eh? Ay, kasi pagkuhan mo ang hilo tangtang man. Bukuhan gani ka. Anong hilo pag na garin. Hilo. Ito ano. Bad siya. Pag mo sa una mo buyan, padagan sa gamay. Litson kiti ah. Saan mo na pagdaltaon? Di magsunod. Di kunog sulod. Tinigtiguan nga tuduan, hindi kasabot. Di kunog sulod, tit. Saan mo na, tit? Nga di magsulod, tit. De. Paano na ito? Ganapin siya yung pas-pas mo ba? Jaman, aman dapat ang poster po sulod. Diri age. Diri. Diri man. Pag nga, Ano man na naputol ang dagom? hindi, nakangtang ang hilo. Hindi mo, wabay yung pag ni. Pag nga, gano'n mo. Binata to. Anawa. Kay ag-training na kuno na siya. Mahumok mo na. Ah, dito para matahi ni mo kamot Binata to aron mahumok na ilo. Oh. Oh, ipasod. Sa mangkit. Ibaw ka pasod. Sangit sa diri. Apen. Nauni ka diri. Isa mo sa dinani o kan sugar birds. Ama pastar. Lago ay tanon. Mo na yung trabaho. Dire. Para palimpyo. Kanin. Yeah. Dani, mo yung trabaho Dani. Di man trabaho po sa Na. ulan niya. Kani siya. Agkansawan niya si Papa hindi kong maka. Ano ni? Ay, ba nagtamaki diha? Pasay, tahi ng kamot ni mo. Oh. Dili man ko Kasud. Kani. Di, bahuta sa kaniya nga. Maligi mo sa. Ano na kuan sa kay dagdagan man? Ako ro papa. Sige. Wala pa lagi na nakwan. Isa. Ay, sa paglab din Ako. Lagi oh. Ako lagi. Dili ka klaro no. So na. Isod na. Oh, alsado. Isod na. Katong parastiil. Isod na. Aras oh dia. Ay. Kulit. Kaya lagi atake nang usa. Naputol ang dago ang. Di kay ang imong ayaw ya atake sa. Ayaw ya atake minto sa mga ginanay. No. Nalang dito. Mamatay mo talaga. Wag gani na tanda gani. Sa pa may natangtang dia sa pabi. Gawasan. Saan sa na mo nga
Style diha. Lahi. Zigzag. Di man ni kuan. Dini pangurinte. Dili. Ano ni siya ang suga? Yan din lang yan. Payag. Ah, Kon. Gusto ko diha kuan ni. pwede na. Kasi siya. Uy, atot na. Ato nga. Ano, nagisig. Ay, Ano eh? istot na gisig-gisig man yatin. Isod. Ha? Isod ang panapton. Isod ganit ka. Di bali mo ni trabaho dani kani. trabaho, Ang kani lahi po. Sana oh. Hindi, mawari ka po na sila. Kuhan man na siya ka ng cutting mode. Kani sa bata. Magapas-kapas mga ganyan. Lagan kiri mga ilhi. Kanang mga ilhi ng mga kawas mo. Hindi nagkakin na. Kani siya ayaw yung yata Isod. alanganin ka. Mo. Walang mag-anak ka pero ang imong tiil wa ka Mga nagyata. pag-control. Kasasan mo pa ganyan. Nagyatak na mo dagan. Ngayon na nagyatak. Layo lang. Ug nga lawan ka na, bro. Ayaw pugni. Kaya gitaas mo na nimo. Sa pa-break day din. Bre, iyan na naman mo tingil ka po. Iyan na rin mo. Di ba, di tinda o. Ibalik mo tingil. Nakaputol man ang untik. Wala ko putol na trabaho mo. Ha? Ay, tanghilo no. Putol. Tamaki. Wala ko kuhan. Naon sa man yan. Ano lang oh? Hoy. Ano lang hinay lang ano ba? Hinahinay ba? Oh, hinay lang ayaw i. On. Bebe na patol. Kuno. Wala mo aki. Ha? Wala mo aki. Sige. Sige. Sige, sige, sige. Sige. Sige, sige pa. Sige pa. Oh. Arsahan kuan kay para maarsa niya. Oh, perfect. Sada ring agi ba? Sanda yun. Oh, puto la gunting oh. Oh. Tagagalawan sa pratas. Alawas mo no. Bira. Oh. Kung yung imong tuhod Imong tuhod. ay isa ni. Isa ka kuno. Nane. Oh. Kaya ka na sa galawas kay mo manikuptan mo ni kasoban ni tay. Oh, sige. Dugang utro kay para ma-street na. Naglabay, naglapos malagi ni Ted. Saan yung tet? Putlan man. Butang na sad. Practice pa man. Ay balik-balik na na. Ako na hindi. Ano rin dagong? Kuan Wala ba? kuan gana. Balik na magkapayag. Pasaka. Yatake diha. Tindake ba kay pa. Ay ye. Nang sa? Anag ya. Mato dapat ang itlog na kuha. O sige, yatake diha imong tuhod diha. Katong sa tuhod. Gibira ha. Birang way luoy-luoy. Nga pag ibot man mo dati. Sige. Ha? Bikil. Bikil ka ni. Ito mong good na. Nagip. Hindi ito mo. Putol na pa. Ito na sa dito mo ganda. Nagbubot. Ah, silalo mo. Dire, diha. Ito dito tuloy. Tuloy na. Na. Huta man ni siya nga gitudloan naman ni siya inganaon na. Aha, dapat nimo iluhog di ay. Asa man na? Tanod. Asa man na nimo bira? Dilo dili. Ah, nada sa luyo. Sa luyo nang. Sangitan kan. Ayaw ipugong sa tungtuhod. Itubi ito. Yon. Butang dia. Ya. Are ka po. Diha. Ah, mao. Dia din ingin. Ano man? Ayo, boy, ina kasi sige mo gabirang ilo. Di, boy na. Oh. Yan sa kasi. Mo kuha gani kaning kahit kuha na kasi mo tuhod, dira kay musakam ni. Oo. Di pug nila po rin, pero di ka listen. Adi ni putlon. Ala pot la. Sige. Pug niya kay kani sa ground na kapul.
Ground na siya. Pugi lang. Sige, sikat na. Ay, pag nga tinuod, yun ka nang mura gikap so. Pilar, may kusog ka ng ulo. Control. Up. Sige. Break. Ah, lapas. Layo ka. Iyan na. Iyan na. Ay, gitu ya. Putol? Naputol? Wala. Isa ka. Naputol na? Isa ka na. Puas? Kasi. Wah, genit. Gini nga, kebuan gin. Hindi, wala na balas. Ha? Wala na balas sila. Awak na mana? Hotdog bala. Ano deh? Ay, wala na pala yun. Iya ka, kung ano yung sa kahit. Awak na sulod? Napalinaghan. Ha? Napalinaghan eh. Nang ano man na? Pikit na eh. Ayaw, palabi ka nila. Haw sa panapton. Ayaw na si Kwan kay magrambol na sila manghilo. Kung naman na sa mga dapatan. Muna magubot. Nagubot. Imo maglahos. Sabi. Imo gini. Sabi, Lahos ka niya siya magubot na siya. Oh. Sabi, Magrambol na siya sa sod. Asa siya mulak. Ya. Ikot na sa mulak. Hulong na mo daw. Padoon na mo daw. Hulong din. Puno na Ya, ikaw na sa kap. Hindi nagkasagaan mo ka nun. Yung mga importante, control sa ako. Tinatinda. Kaliwat na niya. So, balik mo. Puto na. Tangkang mo ka nun. Tanahan na siya de, kung kabalo ba na de? Manaki, nagahi. Huwag mo kuha siya